Mangga guys, ang katong kinon ako to naging adlaw guys, pero tinang yellow ha guys, yung kalabang ana guys. Mangga, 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 ha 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 ha. Hello guys, good morning sa tong tanan Ginoo. Ginoo ko, mangga na naman tayo guys for today's vlog and welcome to my channel, Luzon, Visayas, Mindanao, guban sa tuang laing lugar nga naas kalibutan, hilaw na gyud sa tuang OFW. Hey, amping tang tanan mga taga OFW. Karon guys, ang mangga ni ara. Dilintan ako ni panitan guys, kay ang gusto ni banana pahinggon ko nga. Mahinog kay nabunog man ug mahinog sumadaot. Pero kuan niya nagidayag na ko sa kwarto guys kay padulong na ko sa pahuway. Pahuway ko ba kay ikapoy kog twister ganina. Hala nasulod man utok sa akong utok ning mangga guys. Napay usa dito. Nasulod og kalit guys ko hala ang mangga. Pero pwede gid ba yan ni mahinog. Kuhaan lang nako si banana dito unya oy kanang dili bunog ba mangayo ko dito unya na pud. Kanang dili bunog kay. Mukaon lagi siya ani kanang hinog guys. Lami ba ya kay ni og hinog guys kaning mangga apod. Nya kay naibog man ko guys kinlabo na pagtan-aw nako yelo naman guys. Mao to nga intindog ko kung gipanitan agoy kay mis usar akong panitan gipanitan na lang nako tanan guys kay ang isa bunog na amang gyapoy bunog inatagak lagi paghungit na pag kuhit nako wala nako nakuan ba. Wala nako na isot pud ako pay mosalo so nahulog ra gyud siya sa yuta. Mao to nga nabunog ako na lang gipanitan tanan kay paray. Makaon ba di masayang. Ara guys. Nam. Kalami ani ay. Nam. Nagtulo na akong laway samtang nabuan. Samtang nag-slice ko guys. Naga yelo sa kalabang ano. Ang atong homemade nga ginamos. Be, lingkura na to ni mukbang tag mangga. Okay ra kung makakaon mo ka ang kong mangga guys kaya nakakaon mo kong luto. Ame. Agay. Wala na. Nakuan na. Nadugmok. Akong mga dugid naglantaw di man sila pwede ni mangga. Ang damtag water. Ami kay kung ginamos pod. Mukbang mangga. With ginamos. Yelo kaya. Ang tagal. Nahulog. Kani may lamig kayo yelo. Kagup ko pa jud kayo. Tinangos. Naglawas Inday. Inday di ka pwede ani day sorry day. May pa sila gulo kay wala ron nag-relax ra. Inday gud unsay makita niya kaon ni nani ni siya maburos guys. Sa unsay kaunon. Nono Inday ha. Wait lang tayo guys. Bukaon jud kog mangga banat guys kay ngano, litras wala pa ko gi dugo kay og dugon ta. Igo ra ta taman sa lantaw sa mangga guys, ita kakaon. Itong mga acid ani.
Ang ginamos gatutulo. Gatulo-tulo ang ginamos, guys. Ang katong gamay, katulos pi dito kay gamay man to. Pag makaya pa sa kong ipon, mukaon ko pag di na makaya. Mundang na puta. Halap akong kamera. Ginamos. Ang ginamos. Ginamos. Akong ipon morning ko ana. Niya ay. Kami pa kay kaon pero wala nang gidat na. Akong daari kay di kayo kausap kay isa na lang akong alingag-ngag dire. Ang daari may makausap kay kumpleto pa. Ang problema mong ngilo na dayon. Kung sa malami pa man kay kaon. Kaon sa ko eh. Kaya ko Dugay kay Muhammad pag diri kay. Usan ng kalingag-ngag. Yan guys. Mi ay. Ginamos. Jaban. Bye everyone. Aslom na kayo. Bye everyone. Di mo siya aslom pro. Ako ang kuan di na makaya. So bye everyone. Thank you so much everyone sa support. Bye.